39 arestado og duha ang patay atol sa bypass operation o illegal firearms operation kagahapon didto sa lalawigan sa Bohol. Si Chona Carion sa report. Nasikop sa bypass operation ang mag-agaw nga sila si Homer Gimalan, 45 anyos, ug Juan Paulo Cloma, 30 anyos sa barangay Poblacion, Panglao, Bohol. Nakuha gikan kanila ang 22 caliber ug 15 ka pakete sa gituhang shabu nga dunay timbang nga 7 gramos ug may balor nga 110,000 ug mga drug paraphernalia. Giangko ni Gimalan nga usa ka kanhisiman nga namaligya siya og shabu apan dili kuno iya hatanan ang mga nakuhang kontrabando. Tulo na walitan ko ng ulo. Ako dyan nilimod di man ako, tinuod mo na. Disod ka dyan iniday na tinuod. Pinaagi sa search warrant na sikop sab ang 34 anyos nga si Julius Tahadlangit sa barangay Tinago sa Dawis. Nga niadtong miaging semana lang gideklarar nga drug-free barangay. Si Tahadlangit giingong taw sa napatay nga kontrobersyal nga pulis nga si SPO2 Adonis Dumpit. Nakuha gikan kan Tahadlangit ang 2 ka armas ug mga bala, 1 ka granada ug 16 ka sachet sa shabu ug mga drug paraphernalia. Sila si Gimalan, Cloma ug Tahadlangit apil sa 39 nga nasikop sa gipahigayong simultaneous drug bust ug illegal firearms operation sa Bohol Provincial Police Office kagahapon sudlang sa 8 ka oras. Sa maong police operation, 2 ang namatay. Napatay si Eddie Vanyo sa barangay Bikaw, Carmen ug Joel Olalo sa Anda kay matud pa ni sukol sila sa kapulisan. Gibada-badang moabot sa 1.2 million ang balor sa gituhang shabu nga nakuha kang Vanyo nga usa ka regional high value target. Nasakmit kang Olalo ang daghang armas ug mga bala. Suma pa ni Police Senior Superintendent Angeles Henorga Jr. makuti ug well-planned ang drug bust operation ug illegal firearms nga ilang gilusad. Gipaabot nga human niini muminos ang crime rate sa Bohol kun diin nag-unang hinungdan sa mga nitabong krimen mao ang shabu. Niminus sab ang supply sa droga sa lalawigan sa Bohol nunod sa gingusgang kampanya kontra drogas. Masasabi natin kumukonti yung supply. Sa supply reduction, we are winning. Unlike before, kilos talaga ang nahuhuli. Pero ngayon, pinakamataas natin ditong nahuli in the recent weeks, 400 grams. And another indicator is the price of the shabu. Before, ang 1 gram nasa 800 up to 1,000. Ngayon, ang 1 gram umaabot na ng pagkamahala na ng yung peak ng price ng 1 gram is up to 15,000. Yan po yung nagiging epekto. Yun sa tanong ninyo na almost 2 years na tayong nasa campaign war on illegal drugs. Nakita natin yung effect sa mga indicators na ito. Chona Carion, Balitang Bistak.